walay mangingilad kun walay magpailad. Mao kana nga atong topic niining ato ang episode karon sa LB Amor Vlog. Nasayod ba kamo nga karong mga panahon na daghan kay nabiktima ng mga scammer, kanang gi-scam bitaw, gi-hack ang ilang mga account sa Facebook or mga GCash. Daghan kay nabiktima gyud ana, ako ang mga amiga ug amigo na biktima gyud ni ana, no? Dayon inigahack na silang account, pangayuan din sila kwarta with all the kana batang pasumangil nga, I am sick, I am in the hospital, please send me money through blah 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 blah. Resulta di ay dili na to siya mao tungod kay nahack na ang ilang account. Lately, doon ako'y suod kaayo kong higala nga, nag-post na lang siya nga ang iyang account na hack. Oh, scammer. Gani, kay amigo man mi, so akong gibasa, scammer na di itong ako ang na atubang nga pwede ba kuno makisuyo, kinsa kuno akong kaila nga dunya di GCash. Wala na po na ako ang bata kay bugal-bugal man pudpurog yun ang ako aming man pud kog sagad, no? Anaon man po na ako. Unya, makabasa na din kong post sa Facebook nga, may FB account na hack, scammer. So, ani man gud ni. Nganong na-scam kita, tungod kay ato kong gitolerate. Atong gi-cooperate kita sa mga scammer, sa mga hacker, no? Ani man gud, ang ilang man kong trabaho, ana, ilang ikuan ang atong account, no? Ilan ang trabahoon, and then syempre mag-change na sila o unsay ko na basta kay ang FB magpadala din na og FB code or ang GCash OTP or mga credit card na dayoy OTP, one time password. Diha na nila i-text sa ato ang cell number, no, sa ato ang cellphone. So pagbasa na to anak, kung imong i-share ang OTP or FB account or FB code, OTP or ang imong mga credit, kanang mga details nimo sa imong account, diha na nang dapita ilang kuha ang imong FB account, dili nakaka-open kay sila na ang nagamit. So as a result, ang imong mga friends, ilan na itong padalaan og mga messages nga, I am in need of this money, maluoy ka, kay nagdaot ko, di ako sa kuan. Dayon, ang nakabasa po nga friend, mupadala, wa na dayon, na-scam na, no? Na kuan na kanang, na biktima na, no? Ang ako ang friend, ang nahitabo niya, iya ang GCash niya. Di accidentally mo rin nalimutan din siya, yan gi-share ang OTP nga gipadala sa GCash niya. Kaya gitrabaho naman sa scammer, so nangayo og OTP gipadadaan. Iya man gi-share dito sa nangayo, sa nag-text, o naliimpas yang GCash. Karon, G na lang nahabili niya, wala na cash. So, daghan kay nabiktima ni anak, no? So, careful ta kanang mga OTP nga atong mabdawat sa atong text, sa atong cellphone, sa atong number, text, o kanang mga FB code, ayabi na inyong i-share. Kay scammer na ang gatrabaho anak, kung inyo nang i-share dito sa nagpadala, impas gyud ang inyo ang account. Di na gyud ninyo ma-open, no? So, kanang mga scammer, kanang mga muhak anang mga inanang mga account, mantigo kaya sila ni ana, ayaw, dili na to sila i-cooperate, dili na to i-tolerate na sila, dili na to tagdon ka ng mga messages diha sa cellphone, no? Napay ako nabantayan nga daghan kaayo yung mupadala na ako ana nga your video account mo ni muna niko, ha? Wala man ko video account nga pong padadaan ko ani niya nya na ay link nga ipadala. Once nga tuplok ko nimo na nga link, impas imong account tanan, no? Na ako'y gikan sa LBP, no? Ang ano po ni sila, wala man ko'y deposit. So usahay ako nang pong sabayan nga, oy,
Buti pa kayo, alam ninyo na may pera ako dyan sa LBP, sa BDO. Ako wala, hindi ko alam na may pera pala ako. So ako lang pong anaon, no? Usahay sa messenger na ay mo mga scammer na di ito kay bahibawon man sad ko sa akong mga friends nga na-scam o na-hack ilang account. Ako lang inon nga wala ko'y bank account sa BDO, sa LBP, sa BPI, bisag unsa nga bank. Wala ko'y piggy bank, wala gani ko'y river bank, no? So ako na lang ingnon ana. Usahay akong ingnon pahawa sa tanas. Ayaw pagsamok-samok aning mga taong nagbinuutan, no? So ingon ana na daghan kaayo ang mga scammer karon ug daghang na biktima ni anang mga nahack ilang mga FB account, ilang mga GCash, ilang mga bank account tungod kay ilang ato pong gina-share sa ila ang mga sikreto nga mga code, mga OTP. OTP is one-time password, no? Mugawas ka na siya sa mga credit card, mga OTP kanang mag-online ko ano, muna diha. So wala ka mag-request ana, ayaw na pag-i-share. Just ignore it, no? Aron dili madisgrasya atong mga FB account, mga GCash. Kaya resulta ani G nila mabilin, wala na cash, no? So never share your FB code and OTP. Gawas kon kamoy nag-request. Gawas kon kita mo'y nag-request, pero wala gani, do not share it to anybody, no? Ayaw i-send na sa nagpadala. So mo lamang ka na akong i-share karon, labi na kay December karon, daghan kayong kwarta. Oh, mao na siya. Ug do na gani mangayo ninyong kwarta, so ito hapon ninyo nga, uy, magkinahanglan ba ni siya kwarta nga kuan tawaga dayon aron mibaw-an nyo ng nawong. I-video call. Video call dayon. Ikaw magyuning kagwanga ka. No? So, ako dahil one time akong gitawagan gyud. Nya it turned out nga scammer na di ito. Og nasuko siya naglalis me, no? So, ingon anak. Daghan di na sa mobilig biktima. Bisan pa katong mga Marokoy, mabiktima na nila, no? Kay mas Maroko man po na sila. So, wala kita akong sharing karon. Careful mo sa kwarta, sa mga account, mga FB account, mga GCash, kanang inyong mga credit card, bantay din mo ana. Kay daghan yung kong experience ana ako mga friends, no? Ako hapit ko mabiktima ana. Kay inosente pa ko kayo sa una. Akong gi-share ang OTP. Kay bao mo pilay na kuha niya unta nga sa online kuan, in worth of 86,000. So gitawagan sa kung pag-umangkon ang bangko mismo nga i-cancel na kay scammer tong nagkuan ana. So gi-cancel, nasuko ang scammer. O gaaway mi. akong gi todo na akong ginagpahawa sa tanas, no? So mao kana mga friends, mga palangga, mga higala. Have a good and godly day, and if the goings get rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, no? So, laban lang. Tungod kay ang kinabuhi, nagkalisod, nagkaguliyan, nagkaanam. Tungod kay, hapit na ang iyaang paghukom. Read your Bible, pray every day. So, mauna siya, and happy holidays, everyone. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Bantaya, ayaw pag-i-share ang FB code o OTP nga i-text sa inyong mga cellphone. Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw. Please like, and subscribe. Like and subscribe. So gusto mong dream, ingnalan ko kung sa inyong damgo kaya itong hubaron. So bye-bye. Salamat kaayo.